Panalanginan kamo sa Dios. Makugihon natong gitun-an ang kamatuoran. Bisan pa, dili ba hinungdanon usab nga ipatuman kini? Sa kasaysayan sa pamilya ni Abraham, diya sa Biblia, kang kinsa kita gipakasama? Kita, nga mga anak sa Saad, gipakasama kang Isaac. Unsa ang kahulugan sa Isaac? Busa, akong gitanaw ang mga miyembro naghuna-huna, kinsa ang grabe mo katawa. Samtang kita magkatigulang, ang gidaghanon sa mga higayon nga kita mo katawa, mahimong mas gamay. Apan, unsa man pod ang mga bata. Nagpahiyom sila samtang gipakaon. Ang ubang mga bata nagpahiyom, bisan samtang natulog. Sa ingon, maayo alang sa tanang mga anak sa Sion nga mopahiyom kanunay. Dili ba kita moadto sa walay katapusang gingharian sa langit? Unsa ang imong bation kung maghunahuna ka? Kung buhaton ko ang ebanghelyo karon ug dugang pabisan gamay, makadawat ako og ganti sa langit. Kung ugma makadawat ka sa presidential award, unsay imong bation karon? Maghinamhinam ka sa tibuok adlaw. Ang imong kasing-kasing magdilaab sa kahinam. Kung kita mahimong langit ng harianong pagkapari ugma, unsay hitsura sa atong mga nawong? Kinahanglan ba nga anaa kitay seryosong nawong? Kita, mga anak sa langit ng inahang Jerusalem. Gipakasama kita sa Dios kang Isaac nga nagpasabot og katawa. Dili ba mas maayo nga adunay hayag nga nawong kaysa seryoso nga nawong? Busa, gusto kong mangutana kanimo usa ka pangutana. Nalipay ka na kaayo bisan wala pa ako mangutana kanimo. Ang mga tao nag-ingon nga ang mga mananap adunay kaugalingong katawa. Tungod kay gitandi sa Dios ang mga magbubuhat sa ebanghelyo ngadto sa mga baka, tuguti ako nga mangutana kanimo bahin sa katawa sa mga baka. Sa unsang paagi mo katawa ang baka? Unsaon ninyo paghulagway niini? Sama sa akong gilauman, ang mga anak sa Sion, intelihente. Kamutanan, nahibalo sa tubag. Ang tubag kay, wuhaha. Sa Korea, ang Chinese nga karakter nga wu, nagpasabot og baka. Busa kung ang usa ka baka mo katawa, mao kini ang wuhaha. Karon, kung atong hunahunaon ang tanan nga mga pag-antos nga nahiaguman sa atong langit ng inahang Jerusalem, alang sa iyang mga anak, kini makadugmok sa atong mga kasing-kasing. Apan, karong adlaw, magbaton kita og hayag nga pahiyom aron ang atong kahayag mahinumduman sa kasing-kasing ni inahan. Tungod niini nga rason, nagunahuna ko, nanginaot ko nga ang tanang mga anak sa Dios moadto sa Sion ug magmalipayon uban sa daghang katawa. Nalipay ang Dios pinaagi lamang sa pagtan-aw kaninyo, nga gibuklad ang inyong mga habol sa piknik ug naglipay sa inyong paniudto. Busa magkinabuhi kita nga magkauyon sa atong mga igsuon. Imbis nga maglalis kung kinsay husto, magmasinabtanon kita sa usag-usa ug maghiusa sa usag-usa. Sa dihang ang mga tingog sa kalipay ug pagkanta magpadayon sa Sion, kang kinsang kalipay kini? Siyempre, kini ang atong kalipay. Apan ang langit ng amahan ug ang langit ng inahan, usa ka libo kapilo nga mas malipayon kay kanato. Busa, pahiyom og katawa kita pag-ayo sa Sion. Mahimo ba ako mangutana kaninyo sa usa pa ka pangutana? Adunay daghang mga degree sa akademiko sama sa bachelor's,
masters, o doctorate. Kung magpadayon ka mo sa pagtuon, dili ba ka makakuha og mas taas ng degree? Bisan pa, adunay usa ka degree nga mas taas kaysa doktor. Kini makita lamang sa Korea. Aduna ba'y nahibalo bahin niini nga degree? Kini mao ang BAPSA, kurso sa pagtrato kanako sa pagkaon. Ang mga miyembro sa gawas sa nasod mahimog dili masabtan kini pag-ayo tungod kay kini nga degree naara sa Korea. Bisan pa, adunay mas taas nga level. Gihatag kini sa mga nakabuot sa mas taas nga level sa edukasyon. Nahibalaan ba ninyo kung unsa kini? Adunay GAMSA, kurso sa pagpasalamat. Ang GAMSA, gihatag niya itong nakabuot ang mas taas nga level sa edukasyon. Busa, kung magpasalamat kita pag-ayo kang amahan ug inahan karon, dili ba kita makaingon nga ang atong edukasyon labaw pa sa level sa doctoral degrees? Sa laing bahin, adunay laing degree nga mas taas pa kaysa GAMSA. Mao kini ang atong gibuhat sa tanang panahon. Kini mao ang BONGSA, kurso sa serbisyo. Dili ba kita nag-alagad sa mga tawo sa lain-laing paagi, sama sa pagtudlo kanila sa pulong sa Dios o paghatag og pahiyom ngadto kanila? Adunay usab mga serbisyo sa voluntaryo sa pagpanglimpyo. Ang level sa serbisyo nga BONGSA gihatag sa mga tawo nga una nga nagunahuna sa uban. Ang mga tawo adunay masters o doctoral degree, apan kita adunay mas taas nga degree, BAPSA, kurso sa pagtrato kanako sa pagkaon. GAMSA, kurso sa pagpasalamat, ug BONGSA, kurso sa serbisyo. Dili ba kita makaingon nga ang mga anak sa Dios talagsaon sa kalibutan? Karon, gusto na akong makita kung unsa kasagad ang inyong pagpahiyom ug pagkatawa sama ni Isaac. Karon, kinahanglan ninyong wagtangon ang tanan nga malisod nga mga pagbati ug ang mga dili pagsinabtanay nga inyong naangkon sa ubang mga miyembro. Asa kita mosulod sa umaabot? Dili kay moadto kita sa langit ug magtrabaho isip janitor, dili ba? Mahimo kitang harianong pagkapari. Bisan ug makadawat ta og pasidungog gikan sa gobyerno ugma, maginamhinam na kaayo ta karong gabii. Busa, kung atong naunaon ang mahangturong ganti sa gingharian sa langit, kita kinahanglang magmalipayon ug magmahayag kanunay. Mao nga sa pamilya ni Abraham, ang ngalan sa anak ni Sarah kay Isaac. Busa, kinahanglan nga dili mawala ang atong mga pahiyom samtang nagkinabuhi sa atong kinabuhi, apan paningkamot nga mapadayon ang atong mga pahiyom sa atong mga nawong. Karon, nagbasa ko og mubo nga artikulo sa internet. Kini mahitungod sa utok sa tawo. Ang mga tawo nagunahuna nga ang utok magsugod sa pagkatigulang kung sila mosulod sa edad nga 30. Apan kini dili tinuod. Sa dihang nabasa nako ang artikulo, sayop kana nga teorya. Nahigmat ako. Nagpadayon kini sa pagpatinaw. Kung mas gipahasa nato ang atong utok, mas daghang mga agianan ang bag-ong naporma. Busa tigulang ka man o bata, pagkugi o pag-aktibo sa tanan ninyong buhaton. Unya, mahimo kamong mas maayong tao ni anang natad. Gibasa nako kini sa makadiyot sa internet.
Busa, mukatawa kita sa kanunay. Kung magkatigulang kita, mas mawala ang atong mga pahiyom. Kung kita mo pahiyom kausa, kaduha, o katulo, kita makapahiyom nga mas kanunay. Kinahanglang maanad kita niini. Imbis nga masulubong nawong, sama sa muadto sa impyerno, kita adunay hayag nga nawong, sama sa muadto sa langit. Atong hunahunaon, ugma, inigadto nako sa langit, ipakpak ko ang akong mga pako, ug mulupad sa tibuok universo. Tungod kay ako, anak sa Dios, ako mahimong harianong pagkapari. Kinahanglan kitang magmaya, adlaw-adlaw, magunahuna sa langit. Unsaon nako pagsulbad, kini nga problema ugma, nganong nabalaka ka niini. Ang Dios miingon nga ang ugma mabalaka sa iyang kaugalingon. Mga igsuon, busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Si Jesus naghatag ka nato niini nga sugo, ayaw kabalaka bahin sa ugma. Hinuon magmaya kita nga kita muadto sa langit, ug nga kita anaa sa gugma sa langit ng amahan, ug inahan. Magdala kita og kalipay ngadto kanila. Dili ba angay nga ang Sion mag-awas sa mga tingog sa pagkanta, pagpasalamat, kalipay ingon sa propesiya? Kita kinahanglan nga maningkamot. Kinahanglang maanad ang atong utok sa hustong paagi. Sa diha nga magsugod ka sa pagkat-on sa pingpong, sa sinugdan, tingali mo bati ka nga bakikaw, ug dili nimo maigo ang bula sa husto. Bisan pa, kung mag-practice ka bisan usa ka libo ka beses, maanad ka niini. Muuswag ang imong postura, ug mahimo nimong ipadala ang bola kung asa nimo gusto. Kini magamit usab sa atong utok. Busa imbis nga mukatawa lang sa atong mga bakba, huhaha, atong lipayo ng atong utok. Utok, may maayong mahitabo kanimo karon. Muadto ka sa langit, ugma. Siyempre, kini maayo kaayo. Wala na'y kamatayon o pagbangutan o kasakit. Tungod kay kita muadto sa ingon kanindot nga lugar, kinahanglan ba kita nga magkunot o magseryoso sa nawong? Unsa ang atong ngalan? Kita si Isaac. Ang Isaac nagpasabot sa pagkatawa. Palihog sultihi ang imong utok nga muadto ka sa langit. Angay natong ihatag kini nga signal sa atong utok aron makahuna-huna kini. Ay oo, musulod ko sa langit. Magkinabuhi ko ug talagsaon nga kinabuhi. Ang kinabuhi dinhi sa yuta mahimong walay pulos. Dili ba ang langit ng amahan ug inahan ni anhi dinhi sa yuta aron sa paghatag kanato niini nga paglaom? Hunaw naa ang mga langit ng butang, dili ang yutan-on. Kanunay nilang gipasiugda kini. Karon tun-an gayud nako ang kamatuoran bahin sa arkitekto sa kinabuhi uban kaninyo. Kinsa ang arkitekto sa kinabuhi? Bisan sa pagdisenyo sa usa ka balay, ang arkitekto kinahanglan nga magplano kung asa ibutang ang mga bintana o ang gidaghanon sa mga andana. Gidisenyo sa Dios kini nga kinabuhi. Ang kinabuhi nga gidisenyo sa Dios dili lang usa ka tuig nga plano. Dili kini plano alang sa 15 ka tuig nga kinabuhi, kundi plano alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi kang kinsa gituman sa Dios kini nga plano? Mao kini ang hinungdan nganong aduna kitay Dios inahan. Sama sa inyong nahibal-an, ang dayfly mabuhi lamang sa usa ka adlaw dayon mamatay. Busa ang labing insulto nga ekspresyon sa dayfly mao ang magkita ta ugma. Tungod kay ang dayfly kay wala nay ugma, kini mahimong sakit nga insulto sa dayfly.
Ngano ang dayfly mabuhi lamang sa usa ka adlaw. Kini tungod kay ang iyang inahan naghatag niini nga gitas-on sa kinabuhi nga mga usa ka adlaw. Unya, unsa man ang mga tawo? Dili ba kita mabuhi sa mga 70 o 80 ka tuig? Kini tungod kay ang atong pisikal nga mga inahan nagpasa sa ingon nga gitas-on sa kinabuhi kanato. Unya, atong hunahunaon ang kinabuhing dayon. Sa Biblia, ang Dios nag-ingon, ihatag ko kanimo ang kinabuhing dayon. Gidisenyo sa Dios ang tanang kinabuhi nga mapanunod pinaagi sa mga inahan. Walay makausab niini nga disenyo. Ang kinabuhi mahatag pinaagi sa inahan. Ang mitochondrial genes lamang sa inahan ang gipasa ngadto sa mga anak. Dili ko eksperto sa biology. Bisan pa, kung atong tan-awon kining siyentipikanhong kamatuuran, makapangutana kita sa atong kaugalingon. Kung wala ang langit ng inahan, makabaton ba kita og kinabuhing dayon? Ang buhing mga binuhat mahimong mabuhi kung ang gitas-on sa kinabuhi gihatag sa mga gene sa ilang inahan kanila. Nan, kung dili tungod sa atong langit ng inahan, kinsay adunay kinabuhing dayon? Kinsa makaabli sa dalan sa kinabuhing dayon alang kanato? Walay usa nga makahimo sa ingon nga trabaho. Ang langit ng inahan lamang ang makahatag kanato og kinabuhing dayon. Mao nga ang Dios nga inahan nga anaan na sa wala pa buhata ang kalibutan nagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang mga anak niining panahon na mao kini ang balaang buhat sa Dios. Bisan unsa pa kadaghan sa kalibutanong kahibalo ug gahom ang usa ka tawo ug bisan unsa pa kaadunahan ug kabantugan ang usa ka tawo kung dili siya makapanunod sa kinabuhing dayon, siya ang labing alaot nga tawo sa kalibutan. Bisan pa ni ana, ang langit ng inahan mianhi niining kalibutan alang sa iyang mga anak ug isip arkitekto sa kinabuhi, siya mihatag kanato og kinabuhing dayon. Karon mao ang adlaw nga kita kinahanglan magkatawa pag-usab. Mga usa ka gatos ka beses. Dili ba kini usa ka adlaw sa kalipay? Dili lamang nato tipigan kining kalipay sa atong kaugalingon, kundi ipahibalo nato kini sa tanang katawhan sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang Dios mao ang arkitekto sa kinabuhi. Kung gusto nimo nga makadawat sa kinabuhing dayon, dili ba kinahanglan nga motuo ka sa Dios nga inahan? Kini tungod kay ang Dios lamang ang adunay kinabuhing dayon. Palihog pangutan-a sila, nakaila ba ka sa Dios inahan? Mutubag sila, wala ako makaila. Dayon, mahimo nimong sultihan sila. Kung wala ka makaila sa Dios inahan, dili ka mabuhi sa walay katapusan o makaadto sa langit. Gusto ba ka makakaton gikan kanamo? Unya, muingon sila, oo. Kung muingon ka, pagkaton o pagpabunyag, ako magpabunyag. Kung ikaw muingon, pagwali, ako musangyaw nga makugihon. Magkinabuhi ko sumala sa tanang pagtulunan ni amahan o inahan. Niining paagiha, dalon nato silang tanan. Anaa sila sa gawas karon. Ayo paghimo og mga pasangil nga nag-ingon, dili nako mahimo kini tungod niini o ni ana. Ang mga mata sa pagduha-duha makakita sa mga babag. Apan ang mga mata sa pagtuo makakitag paagi. Karon ang adlaw nga ang langit ng inahan mianhi sa yuta alang sa iyang mga anak bisan pa sa daghang mga sakripisyo. Apan alang kanato ang bulahan nga dalan naablihan. Tungod kay ang amahan ug inahan nga mao ang mga arkitekto sa kinabuhi mianhi dinhi sa yuta, kita makadawat sa kinabuhing dayon ug makasulod sa langit. Niining adlaw akong ihatag ang walay katapusang pasalamat, himaya, dungog ug pagdayig sa bag-ong Jerusalem nga langit ng inahan. Mga igsuon, dili ba kamong tanan gusto makapahimuot sa langit ng inahan? Una sa tanan, angay kitang magmaya ug maglipay. Atong ipakita ang pagpasalamat sa usag-usa ug magtinagdanay sa usag-usa aron ang tingog sa pagkanta
dili matapos sa Siyon. Nang hinaot nga nakadawat kamo og daghang grasya, gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.